Magandang araw sa iyo lahat. Tara. Na. Pagtupo mo din. Yan guys. Rungan yung forma kay Joy mananaw. Ang ulam namin dito kay manok kabisaya native. Nilagyan ko lang papaya o malunggay. Yan. Yan guys. So, pray sa mga guys ha. Salamat Lord sa grasya mo gatag na karong adlaw. Sa tanan-tanan Lord nga among mga pangbuhat-buhat. Salamat kay Lord sa among man panglawas kanunay. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo nga buhi naghari Dios usa hangtod sa pangturan namin. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Yan. Thank you Lord. Kain na tayo guys. Mga unta mga guys. Dongan ta mga guys. Amahaw na paniudtukan. Kapayas mga guys. Sabor sa manok. Makinamay may guys. Malinis ang among kamay guys. Hunaw na mi guys. Hunaw Kain na tayo, kinamay. Kinamay kamay mga guys. Paan ang manok yung masaya. Sarap guys. Sarap guys. Guys. Medyo may pagkahang guys. Kaya daga kay sili. Hungry. Hang mga guys. Hang kayo. Pero sarap. Gamay ko yung kapuyos. Okay laghang guys. Kaya sarap ang bisayang manok. Surot kapayas na ko dala kasi kuha ng mga batanon nga naman kuan. Kuan sila ba? Luto-luto sila diha. Di man. Sarap. Mag-food trip sila diha. Sayop ang basara kayong isang manok guys. Oh, sarap kayo. Sarap guys. Ito namang sabaw na mo guys. Oh. Sarap ang mainit na sabaw guys. Okay. Sarap. Nice. Wow. Sarap. Nice. Kaning mga muk. Kaning mga kaning mga mukbangir walang hiya. Okay, maghiya ka. Hindi ka magwat. Sabang aso mi guys. Sabak ng aso. Mag-aso-aso kong aso mga guys.
Napasa. Ikaw na. Para mga guys, oh. Sarap. Wow. Nice. Bisayang manok. Ano ka sa mga guys? Ang bisayang manok. Bisayang manok, tinangaran. With sili. Ang sarap. Langan. Ang nga. Ang sabi yung hat ng lahat. Like. Hmm? Sorry ha. Naman. Dahil din yung sagol. Ang hang kayo. Mga pagpawa sa hang guys. Pepino. Siyawit, siyawit. Patanggal. Inayon na, di mamukog ha. Ilang muro. Nakuha na. Ano? Ang tayo mga guys. Oh. Sili mga guys. Masarap. Init. Ya, Sabaw.
Sarap ka guys. Bukog naman yung kaon eh. Uy! Day. Sapa! Wow, wow, sarap, sarap. Halang guys. Singgot na to. Ipakakon nilaw nito eh. Luwag, Day. Luwag yung video. Kanya. Lakok. Tayo lay. Sarap guys. Nice. Init pa, halang na. Grabe. Hindi ko anak. Hindi ko anak. Sa ulo. Ikapulo. Ano ka? Nakita ka. Ganun. Ano ba? Nadugo. Ah. Okay na guys. Pasok na guys. Salamat guys. Pagtanaw niyo mo. Bye-bye na. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.